pangita. Pangita. Basta 1 piso. Lagi piso, 100 na. Kita na. Pangita agad. Kusgasan, oy, naunsa. So, ito ko, timong naong. O saong pagkita na, di na makitan. Fast, you the maid, so you bad. I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Acting stupid. What was happening? Bitch, what was happening? Bitch, I'm a savage. What's up mga rakitera na to rin ha. Karong hapon na mag-games ta, maglingaw-lingaw. Karon ang atong mga audience, mga batanon ni sila diri sa lahog. Pero atong tanawon kung ang ilahang pagpaminaw sa instruction makuha ba nila. Atangin na Pinoy Games na siya ha. Atangin ninyo. Hey, what's up? Karon ato nang ganda mga tong gamit para gamiton sa atong Pinoy Games. Pinoy game ra din ito sa raman na so atong gigamit kay harina o ang ato ang piso. Karon nga andam na ang ato ang gamit nga gamiton nun sa ato ang duwa karon hala oras na karong tawgon sila. Hoy Alan, tara na! Duwa na ta! Hey, what's up na ha? Okay, kay magsugod na ta sa tuong vlog. Kauban na to si James Koy and Sheena! Oxy! Alan! Alinan! Karon na atong instruction, paminaw sa instruction ha. Pangitaon nimo ang piso. Di na ha. Bahala ka, kung saan nimo pamagi, ha? Basta makita nimo ang piso. Sige, pangita. Basta 1 piso. Lagi piso, 100 na. Kita na. Pangita agad. Kusgasan, oy, naunsa. So, ito ko, timong naong. O saong pagkita na, di na makitan. Sige, kusga, pangita agad. Pangitaon gid ni Alan ang piso. Bilang unsa nga paagi pangitaon ni Alan ang piso karon kay si Alan ato ang guest. Yes, atong... Parang ako ra din nagduwa ani. Sige na kay sunod na si Sheena. Barugi lang, barugi. Round man ta, round. Barugi. Kita mo nga dai. Hindi lang. Let's play. Saan kayo? Okay, sige. Kusga. Parang puti, sigalan. Kusga. Sige, kusgalan. Gi, kusga. Makita yung piso. Makita na lagi na ron. Naon ba? Ito ko na may nana. Kusga ba? Yun. Gi, hapit na. Barugi. Sheena, tabangi. May plano. May 20. Ano, hindi. May 20. Pangaigal natin ako. May 20. Yawan nyo. Unsay kastorya ni mo, Ala? May 20. Wala bitubig sa ano. Wala palitin yung kong crimson o sansok, Maksa. Kita, Ray. Lanwa ni mo makita ang piso? Ha? Naray, piso ay nara. Ang piso nara. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Hindi, wala. Kitag ba hindi? Baka sa plano dahil. Yung mo tama sa Yapo. Paauto siya, ha? Oh. Ano nangyari si Alan? Layo pa gani ang Halloween. Nag-Halloween na si Alan. Ang ngayon na day kala, no?